hapit ng adlaw sa ilang katalagman, ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug mahaghatag sa kinabuhi. Busa hikat-unin ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagdala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nag-alima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug mahaghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada, ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalus, panimaslan ko ang akong mga kaaway, ug palusan ko sila nga nagdumot ka na.